Ayaw sa music. It is written in Isaiah chapter 51 verse 2. It says, "Look unto Abraham, your father, and unto Sarah, that bare you. For I called him alone, and blessed him, and increased him." In order for the people in this world to know the fulfillment of what is written, the kingdom of priests has now celebrating this commemoration day of the resurrection of Abraham and Sarah. This is a yearly celebration starting today. And to formally start with, let's have the royal entourage. Now, ladies and gentlemen, let's welcome our very own Father Abraham, Supreme Divine Master Pope Genito G. Yabo. Together with his wife, Sarah, our very own Mother, Jocelyn P. Yabo. We are so blessed. We are born in the family of Abraham. Now we witness this commemoration day of the resurrection of Abraham and Sarah. That was 2022. In the year of the Lord, under the Lord. The sacrifice of Abraham to the place in the glory of Abraham. Let's get to the round of applause. Okay, so give them a round of applause. Our very own Father Abraham and our Salmo Kapitulo 51, versikulo 10 hangtod sa 13. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, O Dios, ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod langit. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mga kabi nganha kami. Itong oras ay sakto alas 12. Kanya kay pinayong tumani ang atong isa man ni pagian ni Datslan lang siya. Kasi
sige, lingkod na. Lingkod na. Kanan. Ato na lang duguay ko ano. Ano, dahil na lang. Kanina itong programa karon. Katawanan rin sa mga tao sa naon. Tungod kay sumala sa atong program Commemoration Day of the Resurrection. May ganitag resurrection ang meaning pagkabanhaw. Sa kumon nga huna sa kalibutan anang pagkabanhaw. Ngunit timan ininyo aron kamutanan maka mao mo sulti ani sa kalibutan. Ang kumon nga huna sa kadaghanan bahin aning pagkabanhaw. Kani dawaton sa lawas sa tao nga namatay katong nadunot na nga lawas. Mao nay gituuhan sa kadaghanan. Sato pa kung pananglit ang taong namatay si Berting. Sato pa ang lawas ni Berting nga nalata na. Wala na'y buhok, wala na'y bukog. Mautoy gituuhan nga mo dawat sa pagkabanhaw. Muna'y resurrection nila. Karon dili pa nato na mabasol. Tungod kay dunay mabasas kasulatan nga nahimo nila nga pundasyon sa ilang pagtuo. Una sa tanan atong mabasa sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28-29 atong basahon Mr. sa atong kardinal atong punong basahon kaya atong hisgutan kaning Commemoration Day of the Resurrection. Juan Kapitulo 5 versikulo 28-29. Mo kanina kasulat, ayaw kamo kahibulong nini. Kayang tag na nagasingabot na ngam tanan nga naa sa mga lubong manang pagkabati sa iyang tingog. Ug ang mga nanagbuhat ug maayo managpanggula na pinanhaw ngadto sa kinabuhi. Ug ang mga nanagbuhat ug bangilad managpanggula na pinanhaw ngadto sa pagdalok man silo. Okay, kuwatoy mong bangko, dani ka mo rin. Yan. Meron daw bang appeal man ganing istorya ha. Okay, tantangan ani appeal man. Ang dili appeal ani kanaran dili uto ani. Kay ganing atong buhat katawanan ra nila. Mga atong istoryahon. Atong istoryahon ning ilang katawanan. Unsay nakapakatawa nila. Sumala sa ilang gituohan nga modawat sa pagkabanhaw ang lawas sa nadunot sa taong namatay. No? Kung sumala sampo na ko lagi nga kung katong Berting tao nga namatay atong mga 14 centuries, 13 centuries, 10 centuries. Bisan sa panahon pa ni Adan, atong lawas nga nadunot na mautoy mo dawat sa pagkabanhaw. Mo na ilang pagtuo karos kalibutan. Ay sumala sa itong gibasa, ang takna mo abot nga ang patay sa to managpagkabati tingog o managpanggula gikan sa lubong. Mo nga naapot sila gibasihan nga pundasyon sa ilang pagtuo. Ikaduha, atong mabasa sa Daniel 12:2. Daniel 12:2. O ang
ang daghan kanila nga nakatulog sa abog sa yuta mahigmata. Ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi. O ang uban ngadto sa kaulawan o sa walay katapusang pagkaon. Oh, daghan ang nangatulog sa abog nga mahigmata. Unya mabanhaw, pagkabanhaw ang uban adto sa kinabuhi nga walay katapusan samtang ang uban adto sa wa nay katapusang pagtamay. So, tungod lagi kay ang kasulatan gaingon man nga ang magdugang dungagad hampa ang magtatagtaktakon intong sis dili pwede dungagan, dili pwede kuhaan bosa ang huna-huna sa kadaghanan karon kana yung mudawat sa pagkabanhaw kadto yung lawas nga nalaka na. Pila na kasitas pertindaghanan sitas ikatulong sitas punaan po ginato sa Ezekiel 37 5-6 kanimo ay mas grabe kayo pamation. Atong basahon. Mao kini nakasulat. 5-6. Mao kini ang gingon sa Ginoo Jehovah. Meaning mga bugog, aniya karon akong pasudlon ang ginhawa kaninyo o kamo mga buhi. Kita mo? Sunod. O ipahamutan ko ang mga kusog diha kaninyo. O kamo patubuan ko sa mga ulod. O tabunan ko kamo sa panit o sudlan ko kamo sa ginhawa. O kamo mga buhi. O kamo managpakaila na ako mao si Jehovah. Kita ninyo na? Sao ba na maginay na isulat ya? Nga kana dahil bukog, butang nag-unod o balik sa Ginoo, mahimong mabuhi pag-usap. Mga until now, bisan aning orasa, diampingan ng mga bukog sa ilang mga katigulangan lugay ng nangalata. Ay lagi, ang pastor, pare, ministro, na may ibasa nga, ibasihan. Ang bukog, nga uga, hoypan, pagbalik, taptapan o unod, nahimong buhi pag-usap. Karon mga igsoon, sa pila kasitas nga tundi ba sa atong hatagan o kinabuhi na, kay aron sila makabantay sa sayop nga hunahuna. Kanang na ang imong ibasa sa Ezekiel Kapitulo 37, dili ka na patay, nga nangalata na, nga wala na ikinabuhi. Nga naman, kay kanang panahon ni Ezekiel, ang Israelitas ana, dito na sa Babylon, wala na sila pihaga ni Nabucodonosor. Kay si Ezekiel man ang gipakita si Ezekiel ang gipakita sa Ginoo nga kanang Jerusalem sulungon sa anak sa tao. Sumala sa Ezekiel 4:1 padulong sa 6 ang meaning ato ang kahulugan ato si Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Mao nga kanang Babylonia nagsilbi kana nga lugnanan sa tanan nga mga Israelitas. Nagsilbi kana nga lugnanan sa mga Hudyo tungod sa ilang pagpakasala. Gikan sa pagkasala ni Salomon hangtod sa pagpakasala sa tanang mga hari nga puli ni Salomon. Kung sa may kamaturan nato nga dili na literal nga patay atong lapuson ang 12 37:12. Busa pagagna o umunod ka kanila. Mao kaniyang gingon sa Ginoong Jehovah aniya karon. O akong katauhan ablihan ko ang inyong mga lugnanan o pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lugnanan o dadon ko kamo kadto sa yuta sa Israel. Na pasakon ko kamo gikan sa inyong lugnanan o dadon ko kamo ngadto sa inyong yuta.
mao ang Israel. Dadon ko kamo ngadto sa Israel kay kanang panahon na dito na sa Babylonia sila. Munang ang saa diha dadon sila pagbalik dito sa ilang yuta. Busa anang puntuha. Walay kasiguraduhan ang tanan nga naglaom. Nga kanadayang mga tao nangalata nang nangamatay nang ngawa na galibubog nga mapuni. Duna pa'y paglaom sa resurrection o pagkabanhaw. Muna'y dako kayo karon nga katawanan sa mga tao. Ang atong buhat karon katawanan para nila. Kay gahisgot ta o resurrection of Abraham and Sarah. Unya wa man sila Abraham. Wa may Abraham. Kinsa may Abraham diha nga makita nila wala. Kinsa may Sarah nga makita nila wala. Nganuman kay kanang Abraham nga ilang gihuna-huna nga mobalik kadtong si Abraham nga gilubong sa Makpila. Kadtong Sarah nga kanhi asawa ni Abraham mo man ilang huna-huna nga mobalik ug may mudawat sa pagkabanhaw. Karon ato na po ng sayron unsa may kamatuoran nga sayop ang pagtuo nga kanang nangalata na dili maoy mudawat sa reincarnation aw sa resurrection. Kani reincarnation unta na pero pagsulod na ko sa kwarto murag giusap sa Ginoo ba kay kanang reincarnation ang kalibutan ko no tulo ka pattern. Una, incarnation. Ikaduha, reincarnation dili tanan. Ikatulo, resurrection. Di man ha? Incarnation, resurrection, incarnation, no. O tama. Incarnation, reincarnation, resurrection. Di ato sa ning istoryahon. Sa di pa nato na tapuson. Paminaw din mo tanan, no? Nga naman, nga doon na may incarnation ang kalibutan. Tungod kay sa wala pa kaning kalibutan buhata, ang sinugdan ani espiritu o tubig. Nanay espiritu. Basahon sa Genesis 1. 1 hangtod sa 2. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langis o ang yuta. O ang yuta awaaw o walay sulod. O ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahilatman. O ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Na mao nga kaning istorya nagsugod sa espiritu o tubig. Ay kanang tubig wala buhata. Unang nakita din ako nga kanang Juan Bautista ni uling sa panlawas nga tubig. Kay espiritu o tubig man di ay ang kalibutan. Sa wala pa ning tao. Mao nga kanang originality ani espiritu. Unya kanang Dios wala mag-inusara. Dili kay siya ray espiritu. Gabuhat siya og daghan kaayong mga espiritu. Nga dili maisip ang gidaghanon. Walay tao nga makaisip sa gidaghanon sa mga espiritu ngayang binuhat nga diha sa iyang lawas. Nga sama niya dagway. Dili kay lahigdagway. Sama niya dagway ang espiritu. Sa una dayong adlaw, gibuhat niya ang kahayag. Sa ikaduha kadlaw, gibuhat niya ang langit. Sa ikatulo kadlaw gibuhat niya ang yuta ug ang tanang mga kahoy, mga sabot. Sa ikaupat kadlaw gibuhat niya ang bulan, ang adlaw ug ang bituon. Sa ikalima kadlaw gibuhat niya ang mga mananap
ug ang mga isda. Karon kanang espiritu nga iyang binuhat nga dili maisip ang gidaghanon, dili pwede niya isunod sa mananap. Mao nga wala siya kasudlan sa iyang mga espiritu nga gibuhat. Mao nga nihulat ang Dios og laing adlaw nga mao ang ikaunom ug didto niya buhata ang tao nga kasudlan sa iyang espiritu. Mao nga kanang tao dunay espiritu tag sa babae lalaki, dunay espiritu. Karon sa gibuhat niya si Adan ug si Eva, dito na yung gihatag ang balaod nga sila dili magminyo kay wa pa ihatag dito nila ang papel sa kaminyoon. Kay kanang adlaw nagpahulay pa ang Diyos sa ikapito. Apan lagi kay kanang tentasyon hait mo na kayo naaman na sa tanang huna-huna sa tao, nisulod ang sala pinaagi sa tentasyon dito ni Adan ug ni Eva. Ug tungod ni ana nahimugso si Cain ug si Abel. Unya nilatay ang sala dito ni Cain tungod sa iyang pagpatay ni Abel nga iyang igsuon. Mao nga kaning espiritu sa Ginoo nga gibuhat nga dili maisip ang gidaghanon sa mga tao. Nabahin sa duha. Kay wa man niya patya si Abel si Cain. Ug ipon gipatay si Cain, usa na unta ng espiritu. Dili unta mapasulod niya dito sa mga makasasala. Wa man niya patya kay kaning Diyos manggod. Matod pa niya, na siya'y kawili ni Cain. Kaningan man si Cain, siya karon ang makakita kanako, mupatay kanako. Bisan kinsa nga makakita kanako, mupatay kanako. Ningon ang Diyos, yan na yung tatakan si Cain. And siya ang mupatay ni Cain. Panimas lang sa pito kapilo. Naranggog ba sa Diyos ni Cain? E di man masubot ang Diyos nga patyon dito si Cain. Mao nga kanang espiritu na duha ngayong gihatag dito sa kaliwat ni Cain. Unya gidala dahil ni Cain ang iyang isuong babae o binto sila nagminyo sa Nor sa Eden. Mga ang Ginoo siging padalag espiritu dito silang kaliwa. Munang dunay incarnation. Ay unsa to ganiha? Unsa to yung topic nako? Unsa first? Incarnation. Nganong na yung incarnation? Kay ang espiritu gibuhatan ng lawas sa tupa nahimo ng unod nun. Nahimo ng tao ang espiritu. Muna ay beginning aning kalibutan. Incarnation, dili pa re. Ay gani kagre, namatay, dayon gipakataw balik, namatay, gipakataw balik. Nainana na. Pero dili ko sakton, pag sinabing reincarnation, di na mamatay. Ay reincarnation naman to, di man to resurrection. Kanang reincarnation o resurrection o sara. Pero mayon gani kag resurrection, wala na na reincarnation kay resurrection naman to. Ang kasunod anang resurrection di naman reincarnation. Kanang reincarnation ang kasunod ana resurrection. Pero resurrection gani judgment na. No? Bantayan ninyo, bantay. Eron mo magkamao. Kay nahibalo ko nga kaning atong buhat katawanan ini sa mga tao. Mga tao ni mapuno katawa. Pero akong gihuna-huna sa Ginoo, saon man yun nga ako may natungnan ani, di dawaton taning katawa nila. Ano man.
wa na sila ilabot aning kalibutan. Ato raning kalibutan, muna ang ginang mga anak, ato ning kalibutan, ato ani, wa na sila apil. Wa na sila ilabot aning kalibutan. Kay sumala na yun sa nisulat, puuhon man na sila sa Ginoo. Mao nga, kanina itong programa, kulang pa niya, kulang pa. Kaya naapala ni Sarah, dayon, next week sa 2 sa Disyembre, 23, 2. Kaya ang live na ko, pizza 2 sa Disyembre. Live man to. Ha? 2 ang live. Oh, naman dito. Ang iyahan ako na, kang agar na pohon na istorya. Ulang pa ni, kay wala pa si Tura. Muguwa na si Tura dire, pagguwa ni si Tura. Muguwa, ako na po pangitaon si Rebecca. Sa ito pa ang istorya dire, Abraham nag-Isaac. Di pa maputang siya ko. Mga katawan nila ni. Katawan. Ay magputang ng Abraham, dayon sunod Isaac, kaya nga naman, namatay Rebecca. Pero walay Rebecca, adili takabasa diri o Isaac, ay sayo ang imong script. Sayo. Munang, karon makabasa ta sa Sunday sa pizza 2 sa December. Makabasa tag Agar, kinatay Agar, makapangita ko ni Ismail, kinaman si Agar. Kinana ning kalimutan, mao nga kita katawanan sa mga tao. Unya, daghang nakawatan karon atong mga kauban. Kay kaning buhata buthok man ni. Kay kahigda-higda naman mo dito. Inya samtang kahigda ko, nahuna-huna na ko nga kung kaning istorya ni Sarah o ni Agar o ni Tura, dili ni pwede nga agira. Kaya kung agira ni, dili na ni mahinumduman sa mga bagong mga tao nga mukuyog na to. Kaya bisan tuod o katawan tas mga tao, sa 100 million katao aning Pilipinas na ay higahin ang Ginoo nga para nato nga jutay. Ay jutay raman ang kanon nga panagyayahon sa Ginoo, di man dinaghan. Ay samilya raman ang ikinahanglas Ginoo. Karon kay nidawat man ko ning buhata, katawanan man ko ni apil mo katawanan po ron. No? Ano ni apil man mo? Di ba apil mo ani katawanan po mo? No? Na muna nga mangita na po tayong tanig si Tura. Pag muguwa si Tura, sa ito pa, human ako ni Abraham. Pag human ako ni Abraham, may istorya kong isa, nanapod, Isaac na po. Nanapod, katawa na po sila. No? Kunya, pag human na, ay muguwa din si Isaw. Karon si Isaw, karon natulog pa. Ang iyang espiritu natulog pa. Tungod kay wala pa tayo, pa siya inahan. Wala pa tayo magsugod o bakli sa drama sa kinabuhi ni Isaac. Ay, sa matag Isaw niya. So, kung mo pagkuha ng Isaw, kay Isaw ka dito. No? Ayuho na ito ng pagdirik, aning kalimutan kay maputlang tagdila. Kung di natin ayuhon, mali rin dila, putol, guntingon kayo ng dila na to. No? Ayuhon na to, ayuhon. Munang, nagpadala ko karon og pananaw og mga damgo dito ni Tura. Na ay nagdamgo dito sa Samal nga siya unta si Tura, pero wala pa nako
100% kay na may kalumba. Na may kalumba ko. Munang kinsa gani magdamgo ani kaning ni ang akong gigama karon mao ginay akong dawaton. Kung kinsa magdamgo ana. Nah, asa na to kung topic? Ang espiritu nag-incarnate. Kamong mga nasa kuan paminaw mo ani. Nag-incarnate. Ang spirit kay na may lawas. Kung musupak mo nga ang lawas sa tao doon na espiritu, amugyod mo'y purting dabuang sayop kay mabasa man nato na sa Ecclesiastes 12:7. Basahon. Ecclesiastes 12:7. O ang abog mobalik ngadhi sa yuta ingon sa kaniadto. O ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag. Sa to pa kung mamatay dining tao, ang iyang espiritu dili mo kuyog og lubong. Dili madalas lubnganan. Ang iyang espiritu mo balik sa Dios. Sa to pa sawa pa namatay to, wa pa kauli tong espiritu sa Dios. Incarnate ito siya. Nandito siya lawas. No? Ganong sa lisod man isabdon sa mga tao. Kamong mga tao dire, wala ni espiritu. Kanang mga tao diha karon nga naglakaw-lakaw, wala sila espiritu. Nga ganong di man sila kasabot nga ka-incarnate ang ilang kanang espiritu nga sila may lawas ana. Nga kanang sinupdan kay spirit maning kalibutan sa gibuhat ka sa Dios si Adan nahimo ng incarnate. Pagpanganak ni Adan, ni Cain ug ni Abel nahimo tong sala tungod sa iyang pagpatay dito ni Abel. Mao nga kanang espiritu sa lawas sa Dios naduha. Ewan man niya patya si naduha ka bahin, dili naduha ka buok. Naduha ka bahin. Kay dapadala siya mga espiritu dito sa binhi ni Abel o ni Cain. O doon na po espiritu nga dito sa binhi sa mga anak ni Adan. Kay pagkaedad ni Adan o 800 anyos, puti pang naghanap anak si Adan nga dili lang usang datos ka buok. Nga naman, imagine na ko na ninyo, basaha sa Genesis Kapitulo 5, Genesis 5:4. O ang mga adlaw ni Adam sa human siya mga anak ng Seth, 800 ka tuig. O nanganak siya og mga anak nga lalaki o mga anak nga babae. Daghan pa kayo mga anak. Si Adan, usa siya namatay. Mao nga, kanang tao lagi, di man lagi na mabuhi kung wala espiritu. Mao nga kanang espiritu na incarnate dito sa kaliwat ni Cain o sa kaliwat ni Abel. No? Di man ninyo ang tao dili mabuhi kung walay Juan 6:63. Basahon. Di man wala maning tao kung walay espiritu. Di lang din kasabot ng mga tawhanan kay wala ni sila apil na buhat ko sa Ginoo. Sige. Ang nagahatag o kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslan. Kay di mabuhi ng unod kung walay espiritu. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo kini espiritu o kinabuhi. Mao na ipagkabanhaw, meaning ang mga pulong espiritu kinabuhi kay kaning pagbanhaw sa tao pinagi magsangyaw. Pero di man nga ang espiritu mao ang naghatag og kinabuhi.
Ang unod walay kapuslanan sa pa. Dili ni walay tao kung walay espiritu. Kaya di man mabuhi ng unod kung walay espiritu. Mao nga ining kamatay sa tao, ang espiritu muli sa Dios. Lisod pagod ni Santon nga dunay incarnation. Karon sumala balik ta dito sa tema nga kanang espiritu naduha ka bahin sa Ginoo kay wa man niya patya si Abel o si Cain. Ningon man si Cain. Karon hilabihan ka buka ng akong sala. Basa. Genesis Kapitulo 4, versikulo pangitaan. Patunglo. Alaot ikaw lang. Sige. Ito. Genesis 4 na. Wala man na 5 kay kangada naman na. Usarong tinunglong yuta, Sige. ang bukas ng babas, pagdawat, dugo sa minson, ikan sa ibong kamot. Oh. Sa diha nga magawa ikaw sa yuta, dili na kayo maghahatag kanimo sa iyang puso. Magalaan-laan kung tumulong ikaw sa yuta. Kung niingon si Cain kang Jehovah, ang akong silot labi ng tako kaysa akong mamantos. Na ang akong silot labi pang dako kaysa akong mamanto. Sige. Kaniya karon ginaabog mo ako ni ining adlaw gikan sa nawong sa yuta. Oh. O ako magatago gikan sa imong atubangan. Oh. Magalaan o magatulong ako sa yuta o mahitabo ka bisan kinsa makita kanako o patay kanako. Oh, sige mo. O si Jehovah mingon kaniya sa tungod ni ana bisan kinsa nga magapatay kang Cain. Ang panimalo si pahantang kaniya sa 7 kapilo. Na ang Ginoo na konsensya. Wala patya si Abel. Mo nga kanang o si Cain, wala patya si Cain. Tungod ang istorya ha. Kay nakapakonsensya ka na dito sa Dios. Kaya dako pa kayo akong sala kaysa akong pag-antos ang maangkon. Bisan kinsay mo patay nako, o bisan kinsay mo nakita ka nako, mo patay ka nako. Ingon din ang Diyos na bisan kinsa nga patay ni Cain, panimas lang sa 7 kapilo. Buti pa sabot. Dili mo tugot ang Diyos nga si Cain patyon. Nakaimudaguhan man si Cain dito. Mga ka ng Diyos na padala o mga binhi ang mga espiritu dito sa kaliwatan ni Cain. Diyos na niya po yung padala dito. Mga ka ng espiritu sa lawas sa Diyos na bahin sa 2 kabahin. Ang usa ka bahin dito sa kaliwatan ni Cain. Ang usa ka bahin dito sa kaliwatan ni Adan. Mga gikan ni Adan dahil dito ni Seth, ni Enos, Kainan, Maleel, Harib, Hinok, Matusalam, Lamech, Noe. Pag-abot aning kaliwatana, nidako kayo ang sala sa kalibutan. Dito ni undang ang Diyos o padala o Espiritu. Kay gipatay man sa Diyos ang tanan ng mga tao. Gawas lang ni Noe, ni Sem, ni Cham o ni Japet. Iyang gipatay katong mga tawhana pinaagi sa lunok. Mao nga kadtong mga tawo nga namatay atong lunok, ang ilang espiritu nga bilanggo wala ka uli sa Ginoo. Tungod kay nangamatay man sila nga wala makadawat o grasya, kanang wa kadawat og sangyaw. Kunya wala to mabanhaw. Kay gahulat pa to og halad nila nga mao si Jesucristo. Nang puti mo kaya 2,000 kapin katuig o 3,000 gani nagway kapin katuig. No, kay 525 mani negative millennium 2
ang lunod. Unya si Jesus na tao sa Millennium 5 sa positive millennium. So how many years? Nasa mga more than 2,000 years. Kaya mo man to, si Kristo may magwali ato, basahon. Unang Pedro 3. 18, 19, hangtod sa kayo. Kahit si Kristo usap namatay sa manusa, alang sa tanan tungod sa mga sala, ang matarong alang sa mga diling matarong. Aron kita iyang madala ngadto sa Dios. Sa lawas ng bahin sa iyang kinaya, siya kipatay apan nabuhi diya sa Espiritu. Nga dinini siya miadto giwali sa mga espiritu nga dito sa sulod sa bilangguan. Mao na. Nga sa kanyanto wala man nagpanoo sa diha nga sa mga adlaw minuwi ang pailog sa Dios nagpaabot. Mauna na nga kadtong mga tao nga matay sa lunod, wala to napanaw. Wala to maka-reincarnate kay wala pa to mawalihi sa bilangguan. Wala pa'y pardon. Kay ang pardon ana mo si Jesucristo. Busa diha dayon sa upat ka kaliwatan nga mao si Noe, si Sin, si Ham, ug si Japet, nagpadala na po ng Diyos og mga espiritu diha anang kaliwatan. Gikan ni Sin, Arpaksad, Sala, Heber, Pilig, Rio, Sirog, Nagor, Tare, Abraham. Nagpadala na po ng Diyos og mga espiritu diha nga naduha gyapon kabahin. Nga naman, kay sa tulo ka anak ni Noe, si Cham, si Japet o si Sin, gitunglo man ni Noe, si Japet o si Sin. Ningon man si Noe kang Japet o kang Cham, ningon man siya nga, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Si Japet magpuyok sa palong-palong sa iyang igsuon, samtang si Kanaan mahimong ulipon. Dito na yung matao nila kanang mga Pilistihanon, kanang Hibusihanon, Kanaanhon, Amorihanon, tanan nga mga nahimong kaaway sa mga Israelitas. Dito ka na naglatay sa bini ni Cham. Kay ang binhi ni Japet dito man gibugbo sa kaliwat ni Kanaan. Lot, mo nagkapuyog si Lot o si Abraham. No? Kay duha naman sa tulo ka anak ni Noe, duha naman ang naigo sa panalangin. Ingon man si Noe, si Japet magpuyog sa balong-balong sa igsuon, samtang si Kanaan himong ulipon. Mao nga si Sin, mao man tong Abraham nga line up. Pag edad dayon ni Abraham o 75 years old, atong paniudto ka. Nasa ka? O edad sila na kana. Ha? O wala problema. Ikaw ba? O ana, that's sila na. Ayaw. Kay mangundang raman tanin niyang mga last cities gabi. Kay ang atong trabaho, kaning trabaho ng testigo kalibutan, dili ra mo ta magtrabaho. Dili ra ta magpakatawa, maghatag taglingaw sa mga tao kay katong alam mo ta. Ha? Ato mong pagkatawa ng mga tao. Kay kanang ilang katawa sa ulahing mga adlaw, maalista ng hilak, sumalas ka sulatan, yung magtibuko ka ng ulan kay makarealize mo na kay kita rin ani mudaghan man nga walay mga kalatian, no? Mudaghan man mo nga
usgan, puno sa panalangin sa atong lawas. Mo lagi nga ako unta una sa tanan atong mga kaigsuonan nga unta motambong sila every time nga doon na kay ingon ani nga kalihukan. Kay kaning pagbuwak sa Ginoo, paagi mo ni kalihukan. Di man niya i-diskurso. Upot ko rin ni, kanibito, kaninato naman. Mobil na nga ang kasulatan ngayon, pangandam ka mo sa tanang higayon. Kay wala ka mo masayot, unsang tagna, unsang orasa, maabot ka ng inyong agalon. Ang pag-abot anak ay programa mo na. Dili man kayo mo, abot lang na dahil mo solo, managto ko na yung pertahan. Kamong mga kardinal, kulang pa kong pagpasabot sa inyong mga sako. Mauna nga, wala sila diri karon. Wala mo makapasabot nila. Katuo lang tingali mo nga kaning atong programa taon-taon ni. Videoy. Kung nasayod pala punta mo kung unsa kadako ning programa, makapahibalo mo sa mga tao na makasinggit yung tamo sa gidakon na ning buhatan na to karon. Pero akong duda na ko kasi yung una programa na kaupat mo sa mga tao nangatawa. Kaupat mo dito sa mga tao nangatawa. Kaning programa daghan tagi-agian nga programa nga spiritual ning programa. This is commemoration day of resurrection of Sarah. Kay kanang Sarah kinahanglan nga mabuwa na aron mo makita ka sa magbubuwa kaning mga anak sa Dios. Unsa man ni mga anak sa Dios? Mga tao na dili. Mga tao man kanang mga anak sa Dios. Kana dayang Sarah, so na uhong, mubuwa nga uhong, mubuwa nga hangin, mubuwa nga panganod. Dili mubuwa ka ng Sarah nga tao. Unang resurrection na tinuod man kay naman tayo investigasyon pag-imbestiga na tinuod man nga siya si Sarah. Kaya ako may namita karon sa tanang mga espiritu o bitaw nga dinhi ko na hinay-hinay o kasabot ngano nga makakita ko sa tao nga sudlan sa espiritu. Kay di ay kanadeng espiritu muli man sa Diyos. Ngano man nga makakita ng bunga kanang espiritu muuli diri nako. Kay kanadeng espiritu muuli sa Diyos. Dito ko nakasabot na inani dahil mo dahil inana dahil mo okay na inana na akong nakita na ako si Juan Bautista na nitatak ni tulog rin mga panggahan. Pero mo lagi na para sa mga tao katawaan na ang among buha. Mapuno ko sa mga pag-BBI, mga pagtamay, bisan gani ang proseso na akong igsuon. Nitamay sa labihang pagtamay rin ako. Igsuon ako siya sa unod. Pero nitamay siya sa labihan kay pagtamay. Adlaw gabi ito niya nitamay sa atubangan sa iyang mga tao. Pero huwag ko na igsapayan. Kay doon ay hukum sa matagpinuhatan. Kung ang hukum, kung ang pinuhatan niya sa tao, pili tinuod, malaglag na, matunas na, kaya ang tinuod ng buhat, pinikilibutan, mubarugin na. Busa ako karon
nag-careful ko kayo. Wala ko pakakatagawa-gawa ka ng mga babae nga gadagbuan ng sintura. Isang pagmalipang pagkulawan, manginging pagkulawan. Basta di na ko masiguro nga ikaw ka na, ikit ko mudawat mo. Kay dili ko na mahitabo nga hugawan ako ang akong buhat sa Ginoo karon. Tungod lang anang mga butangan ninyo. Unang naiduha ka tao nga akong isugo, kay ipatahasan ako nila ang espiritu nga Elias o Moises. Hantod karon ilag hapon ang tahas. Karon akong ipadayon ang atong pag-isgo. Kamu diha. Pangaon na mo. Diha mo, maglingkod na mo diha. Karon sige tagkaon. Anya, kung mahulog na ng atong karne, palit na po tagkanding. Ako na po ihang balik, kaya yung pasang lipo. Oh, ito, biguto ka na. Saan saya? Pwede ka magkaon niya. Oh, pwede diri. Pwede na ito may kaulaw. Kaya huwag na sila apit ang kalibutan. Ato ang kalibutan. Ato ni. Ato ang kalibutan. Nang ilang pagkatawa, baslang na sa Ginoo pait. Kanang ilang bahak-bahak karon ug ugma sa sunod na alis ka nila ng mga luha. Napait sa hinabihan kapait. Kay ako sa tinuod lang, sa tinuod yun, wala ko magtumutupo kami akong buha karon. Ginawa na ko ni sa tinuod nga pagtawag. Gidawat na ko ni nga dunay kasubo na ko. Dunay namando na ko. Wala na ko ni buhata nga tumutungo. Kay perti pamagamin na ko pamalipan ani. Ako ning gihatag sa mga tao mga dato. Pero dili man ang Diyos nila. Kay di man sila mutuo og Diyos. Mao nga kanang espiritu nga napadala sa Dios gikan ni Adan ngadto ni Noe, wala kadto mapanhaw, wala kadto makareinterne, kay wala pa sila mawalihi ni Kristo sa bilaguan. Busa ang Dios nagpadala na po og bagong kaliwatan, bagong mga anak, bagong mga espiritu. O nagpadala na po ng Diyos ang mga espiritu sa bagong mga lawas. Na dito na sa mga lawas sa mga anak ni Noe. Pero nagpakasala yapon. Nagpakasala. Mga naduha. O gusto nilang ubirtigan ang Diyos. Kaya magtukod naman na sila templo at kumingang lagpabil. Nung apo na dito mula pa sa Diyos pangalan. Mao nga giguba sa Ginoo ang ilang utok, ilahog ang ilang mga sinultian nga di na sila makasinabot. Busa nagkuyog dahil itong magkasinabot mo nang nahimong panon na kalsa na dahil silang panon. Sa pag-abot na sa Diyos dito ni Abraham, ang Diyos ni saad na ni Abraham nga kanang mga espiritu nga iyang binuha nga dili maisip ang gidaghanon iyang ihatag ni Abraham. Unang mingon ang Diyos, Abraham, handa karon ang langit o isipa ang mga binuo. Kung arang mo ba sila maisip, maingon ana ang imong kaliwatan. Kung doon na may tao na makaisip sa
sayuta ang imong kaliwatan sa aran na isip. Sa tupa po, ting pagkadaghana, ang kaliwat ng mga anak sa Diyos na iyang ibukbok dito ni Adan, na iyang ipakatawa dito ni Adan. Mao nga, nagulat na ng Diyos na matawa si Isaac. Sa wala pa matawa si Isaac, nanganak si Abraham ni Ismail dito kang Agar. Kay una-una man ni Sarah, nga di na siya makapanganak tungod kay siya tigulang na wala na niya ang binulan nga regular. Busa iyang gikuha si Agar nga iyang katabang o iyang gipaasawa dito ni Abraham o nanganak siya kang Ismail. Tungod lagi kay dili man si Ismail ang latayan sa saad nga ingon sa abot sa yuta ang iyang espiritu, ang iyang mga kaliwatan, ang iyang mga anak. Mao nga di papahawa si Ismail o si Agar padulong sa parang. Dito na sila sa para ng iyo. O natao na yon ni Sarah si Isaac. Unya, siya na ulit tao na si Isaac, giminyo ni Abraham, dito ni Rebecca, o human ni Ana, si Abraham, nagmita sa usa, o nagminyo sa usa ka babay, nga kanaanhon, naghihingan lang dayon, o si Tura. Muna'y kulang sa itong programa karon. Muna'y wala pa niya. Kay, unya sa December 2, iya man ni Agar ang itong programa. Pero duha sila. Kay duha man silang nagpresentar dito ni Abraham. Nagduha sila diha. Po. December 2. Mao nga, tungod kay dili man lagi dito ni si Tora o sa iyang kaliwatan ang saad na ingon sa gidaghanon sa abog sa yuta. Mao nga gihatagan silang mga gasa, gihatagan ni Abraham o mga gasa ang mga anak ni si Tora o gipalakaw layo kang Isaac o si Isaac maoy nahimong manununod sa Kanaan. Muna'y istorya karon nga itong gisupay. Unya, nataw dayon ni Rebecca o ni Isaac, si Esau o si Jacob. Sa nagpangidaro na si Isaac na o sa 60 anyos. Tungod kay dili man si Esau ang gihatagan sa saad nga dito sa iyang kaliwatan ipakatao ang mga anak sa Diyos nga dili maisip ang gidaghanon. Mao nga gipalakaw siya dito sa yuta ni Seir. Ang bukid sa Seir mo'y gihatag sa Diyos nga alam sa kaliwatan ni Esau o si Abraham o si Jacob na himong manununod sa Kanaan na huli ni Isaac na anak ni Abraham. Dito na yun matao ang 12 ka mga panay na magsukod ni Ruben, Simeon, Levi, Huda, Zabulon, Dan, Naphtali, Gad, Aser, Benjamin o Jose. Isakar, muna'y 12 niya ka mga anak. Busa, diha anang kaliwatana ang plano sa Ginoo nga ipakatao ang dili maisip nga gidaghanon sa mga anak sa Dios sa katong mga espiritu nga matao nga espiritu nga gisaad sa Dios katong gibinuhat sa Dios nga espiritu nga matarong dito
dili pagkatao sa kaliwat ni ako. Apan kinahanglan usa nga sila moagi sa pagkaulipon dito sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig kay mauman to ang nakita sa Diyos samtang si Abraham naghalad sa mga halad. Kay samtang si Abraham naghalad sa mga pinikas na baka, kanding, minatag, o tukmo o salapati, dunay nanugpa nga mga dumadagit nga langgam o gidagit ang iyang mga hinalag nga mananaw. Nianang pagkagabi, nianang pagka-ngip-ngip na naduga ni Abraham ang tingog nga nag-ingon sa pagkamatuod ang imong kaliwatan magmadumuluong sa yuta nga diniila sulod sa pagkagatos na tuig. Musa ang kaliwatan ni Israel nga natao sa Kanaan ni sulod sa Ehipto sugod niya ng positibo 57 o namuyo dito sulod sa 430 na tuig. Mao nga sayop tong interpretasyon na gi-post dito sa Facebook nga 400 nga kuno to sila wrong to. Kay kanang 430 manukad na sa pagsulod ni Jacob. Kay kung dili mo ipasukat ang 430 sa tuig 57, dili sila mugawas sa tuig 487. Kanang 487, ika 430 years mo na. Gikan sa 57. Sa ko pa, kanang 430, manupad na dito yun sa pagsulod ni Jacob, dili sa pagsulod ni Jose. Moto'y sayok ninyo, bisay gapos ninyo ato. Sayok to. Buha ninyo? Dili to insakto inyong husay-husay. Ngunang dili mo pwede magama-gama mo husay-husay. Kaya ron, mahimo mong Kristo. Mahimo mong Kristo-Kristo. Kaya inyong husay-husay. Ewan ninyo tanawa ang 430 kung asa ang uno. Ang 430 gikan sa pagsulod ni Jacob sa 57. Noong nga nagkuha sila sa 487, kay 430 man na, from 57 to 487. Ulay labot ang istorya ni Jose sa pag-isip sa 430. Nakuha na mo? O natulog yapon? Nainana, no? Muna ang lisod kayo ng kasulatan, di na madalang bana-bana. Kung atong bana-bana o ng kasulatan, pangaon na mo. Adi, dumupot. Biyansa na ako na. Kaming ka rin ng Romy yan eh. Subutan niyo. Ang aon yung ito ka o. Naman mo istorya ni Dua. Kaya ako iya mag-itoy. Eh siya man si Buddha, di itoy Romy yan. Kanawa di batasya na ako. No? Inanaman na ako sa ipalingkod rin. Kaya di mo kumulaw may muputag yun. Kay Buddha man din na siya. Ako'y hatag sa papel na Buddha. Pero kamu mga dosi pohon, mubasa din mo sa Salmo 51 Gis kunsi ang sa trisi ay mubumpiyan sa unang namatay si Manghari kay kanang Espiritu Santo bawi ko na bisan pang sugihatang na ninyo diha unang akong ipabasa niya nga ayaw bawi ang Espiritu Santo kay bisan pang isunod na ninyo gihatang na bawi mo na kung dili magkalimao ang inyong pagdala sa papel. Kay pananglit karon,
ako'y gadalit aning istorya ha. Itagaan dagat papel nga muhila. Ngayon katawa mo ka. Lupa ni kung pelikula ni. Kuhaon ako ang imong role. Kay aron magkatawa kag imo, ngawa na kay labot sa role sa akong drama. Basahon. Salmo 51. Please, out. Sabot sa 11. Buhatan mo ako usap ka ulay nga kasing-kasing, O Diyos. O pagkuha ang usap ka espiritu nga patuloy sa sulod na. Ayaw ako isalikway gikan sa imong matubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Na, kung ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nagmotong namatay, hindi kuha. Eh, wala na, kita ka na ko sino ka na. Magkamong mga 12 pohon, papasahod mo na ako na kanunay din. Hindi mo muwasan na si Bakong Buhaon, bukugin mo na yun. Dili man po sa itong napipay gihatag na dili kuhaon, makuha man na. Una nga, ang gingon diha, ayaw pagkuha sa 11, sa po? Ayaw isalikway gikan sa imong atubangan o ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Na. Ayaw ako isalikway. Sa to, ayaw ako ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan kung ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Muna imong basahon. Basahon na ninyo. Kung mutapang gani kong katawa lang mo. Kaya ako karon katawanan yung taon tayo. Napuno ko panuliso, tamay. Isa na nga akong igsuon, nga hinigugman akong pagkaigsuon. Nitabang nagtamay na ako. Katawaan ko. Kaya matungo ko na ko yan tino. Nakaroon yung ani, yung ani akong pananaw. Sa di pa na ito ilang gusto. Kaya akong istorya, abantika. Ako wala, hindi mo sangot. No? Doon na sa Ehipto, hingguan na sa 87. Kasa taliha, kaya ito na po sa utang lain. Inani. Gadamdo ko sunod-sunod duha ka gabi. Nga dunay usa ka butang nga tua ni Bishop Filisardo. Nga kinahanglan ko no, iyang ikunik din hinako aron kabunyagan siya nga mahimong Ginoo. Nanggay, nawala ko niya ang maungbuhan. Pagtanaw na po kay naman si Sami gatindog siya kubangan. Muna ha, doon ay usa ka butang nga naa ni sa akong igsuon. Nga kinahanglan ko na iyang ikunik diri nako aron mahimo siyang tinuod. Matog sa akong dako. Di akong giklaro o kung saan butangan. Pagmatan akong kung saan butangan, no? Ang saan butangan na nga, kinahanglan ko no, yan ikunik din ako, aron mahimo siyang tinuod. Pagkagabi na po, sunod yung gabi, dikit ba? Dikit na gabi, nilingog next gabi. Gabi karon pagkagabi na po kayo. Gadang ko nga ang maong butang nga naa niya nga kinahanglan ko no nga iyang ikunik dili nako aron mabunyagan aron mahimo siyang tinuod nawala ug naa daw ni Sami. Naa ko ni Sami. Pagmata nako nanumpa ko sa akong kasing-kasing nga dili nako isulti ni bisan kinsa hangtod mahibalo ko kung unsang butangan.
naguna-una ko. Ang iyang giangkon si Moises man. Sa pa, kung si Moises nani sa amin, di man si Moises. Juan Bautista. Kasi buwan, kaya ni mo angkon po na siya ugulo. Dili mo po. Nakatulog ko balik. Pagkatulog na kong balik, ang butang di ay nga naa ni Pilisardo nga kinahanglan kaya ikunit nako nga nawala na niya mao si San Mateo. Kita mo? Si San Mateo di ay karong di wala namang kuno niya naaman ni Sari. Unya diri dayon sa dosi dunay usa ka bakanting bangko nga walay kalingkod kay ang tao ana tuwa sa Mindoro, San Jose Mindoro. Di akong gipalumpak sila. Kaya ang daganan, ang Humbis, Holy City man. Ano man muli ng Espiritu ng Holy City? Dili man muli ng Espiritu ng Dipulog. Anong dili Holy City, anong dili Kalano sila. Akong gipalumpak, uha man siya makauli diri. Kaya di man siya kabiyak sa iyang pamilya. Mas labaw man ang gugman niya sa iyang pamilya kaysa Diyos. Ang giingon sa Diyos, ang dili makabiya sa iyang asawa, sa iyang anak, sa iyang amahan o ginahan, tungod ka nako, siya dili tapos ka nako. Napulihan siya Isami karon. Si Isami, sugod karong adlaw. Muna'y galingkod sa lingkuranan. Ang iyang espiritu si San Mateo. Kanang asawa ni Sami, baptis man na. Di mo na mabuo. Karon gipadanggo siya Ginoo dito. Pagdanggo niya, isa na ako may magdangguan eh. Nga di magkusa ko pa na, di mo magkauban nila. Nagtinuod man ng danggo, kay gadaot man si Sami. Daot, moto nga, yung gihalog si Sami, ihilak siya. Desisyon din sila nga mauli diri. Munang naa sila diri karon. Pag uli, kalos Ginoo, naulian. Wala na siya ibati, kay katong sa kita pagtawag na to. Munang, anak di ay si Sami, ang espiritu anak, si San Mateo, nga unta, dito ni Pisya Pilisardo. Di ni Pinoa na nawala niya dahil ng espiritu ha. Ang iyang diangkon dili man mao, dili si Moises, dili si Juan Bautista. Nabautismo mo ko diya. Di huna-huna ko nga Juan Bautista. Dili man diya, di pag-ingon ako Ginoo nga, Ginoo, si Juan Bautista ba? Dili man. Di ko Ginoo, si Moises ba? Dili man po. Wala dito ng bakak ani. Sa tubangan sa langit. Maging ko na makak. Di wala ko. Nga masayo ko sa putang. Nga dito unta niya. Nga nawala niya nga naani sa akin. Pagkatulong na kong balik. Gawas na akong katubangan. Nigawas akong katubangan ang espiritu ni San Mateo. Gapindog sa mga katubangan. Na mauli ay katong espiritu ang nagtuyo unta sa lawas ni Pilisardo yan. Pero dili man niya dawaton ng espiritu dahil ang gusto niya dawaton si Jose Rizal. Ang gusto niya dawaton si Kristo. Nang kayo agi magkakatahan, mo agi magkakisap, mo agi magkakapog, mo uli ka din sa dapitan, magpuyo ka din. Pangitaan ninyo kung makahimo mo na, surrender ko ninyo. Kaya kung ingon ka Abraham, na kay Sarah, Agar o Situra, pag-abot ni Isaac na kay Rebecca, pag-abot ni Jacob na kay Rahil, Lea, Silpa, Bilha. Pag makita na, ako wala pa ko na aron, bisang isa ka po, anang Silpa o Bilha, wala pa na, wala kay Rahil o Lea.
Pero adlaw gabi akong giampo sa Ginoo. Nga unta matuman ang tanan, alang kanako o alang kanimo. Kaya upili matuman, upili ko mahimong Ginoo, kamong tanan, dili po mahimong Ginoo. Muna nga atong ipangamuyo sa 51:11 sa Salmo. Isang si Cardinal Haughey. Magbasa siya na kanunay sa akong gina. Kaya aron na dili mo bulak ng Espiritu ninyo. Kaya bulak ang Espiritu ni Santo, bulak ni Hawa niya. Yan mo kaya itamay sa tumbangan sa mga tao. Isa na lang ang tao, di man siya butuo. Yan na lang ang tanghigong mao, isa bilang igsuon ni Sauno. Igsuon ni amahan, igsuon ni inahan. Pero wala na ako na feel niya karon. Makuna-una ako niya dili. Makuna-una ako niya nga mingawon ko niya ang nakadili. Bahala na. Bahala pa o asa ka magkita. Sa akong tamanog at doon magkita sa final curtain. Kay na-feel na ko nga wala na din siya mag-isip na isuon ni. Na-feel na ko nga dili na ko na isuon. Kay nakahimo siya na ko pakaulaw sa tubangan sa mga tao. Kamu, dugay naman mong dili, gati ko man ka, nakadungog ba mo ba pakaulawan siya na ko ninyo? Ha? Wala yun ako siya dautan ninyo. Masuko pa gani ko ang inyong nilaktan. Pero siya lahi. Dili igsuon ang iyang pag-trip na ko. Kala ang tao lain siya pagtuo. Anong lain ang pagtuo? Anong bukod mga ito na? Dapat bisa ka lang ng tao sa unod. Sa among pagka-igsuon sa unod. Mo nga naman mo na, dawat na, sa may pagdawat. Kayon, musuman sa tanan na atong kalibugan. Kaya na ang atong kadaugan sa atong kahas, ang pagtuman sa atong misyon. Pasandi ang mga tao, ano katawa? Pasandi. Kaya wala sila na pila nila yung butang. Kaya magbutang na ng butang isa at diri. Kaya magbutang na butang ako. Di man na tulo. Usa naman gina. Kalawas. Kaya ninyo man ang Diyos. Ako mao ang Diyos ni Abraham. O ang Diyos ni Isaac. O ang Diyos ni Jacob. Ang Diyos, dili Diyos sa mga patay, kundi sa mga buhay. Wala ko sana. Espiritu ang tulong na lawas. Dili tulong. Mga niguwa si Sarah, niguwa si Agar. Ang ako ipangita si Situra, kanang tinuod na Situra. Kanang tinuod yun. Muna'y akong pag-amping nga dili ko pagtudlo-tudlo nga ikaw Situra ka, kay gwapa ka. Ikaw Situra ka, kay gwapa ka nga puti na to ka. Siyang pagmalipang pagkagulawan. Basta pili ka intanti sa lamisa sa akong lamisa niya. Nibirhi ka nga mahimong asawa
ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Muna yung panumpak yun. Kay, diambingan ginagawa ni kay kitanaw na ko sa mga hari kanunay. Dalam na ko isulti. Mao nga kanang espiritu di padala sa Dios dito sa kaliwatan ni Abraham, Isaac, Jacob. Dayon gipadala sila sa Ehipto aron makasinati sila kinabuhi o dinawdaw. Kay ang mga dato na nagdaog-daog sa mga kapos. Adeser, di giplanos Ginoo nga adeser sila bugbuan sa kadatuan ni Abraham. Pinahanglan una nga muagi sila makasinati silang kapay. Mao nga gihimo silang karabaw ni Paraon sunod sa 430 katuig ug niguwa sila sa 487. Pag-awot sa 487, gigama sila na usa ka gobyerno sa mga saserdote. Gigama sila na usa ka gingharian sa mga pare. Kaya ani. O dito sa mga saserdote, gihatag ang pagbulukan sa pagbasa sa mga basahon sa kasubuan tulumanon o mga sugo aron adlaw-adlaw buhi sa kasing-kasing yadtong mga tawhana ang mga tambag sa Ginoo aron sila maglakaw adlaw tanan sa katuig. Pagkan nagpakasala sila sa labinang pagpakasala. Ang balaod sa Diyos nga sila dili magminyo sa mga babaeng kananhon ilang giminyo. Ang balaod sa Diyos, ang tugod sa Diyos nga kanang mga Diyos-Diyosan ilang gupon, wa nila gupa, ilay noong gisimba. Tugod niya, naggupa ang gugma sa Diyos dito nila o gipabilanggo sila sa sala. So nabilanggo na sila sa sala, gipapihag sila dito sa Babylonia. Sugod na itong 606 BC. Apan, sa wala pa maabot ka ng pagpihag nila, gipakatao si Propeta Elias. Kunya niya ng panahon na ang hari sa Israel, mao si Akab, bana ni Jezabel. Kunya, gipatay ni Jezabel ang tanang mga manalagna sa Diyos. O may usa ka taong manalagna nga si Abdias. Nagkuha sa tagkaliman ng mga propeta ug yung gitaguan dito sa lango. Ni ana dayong panahon na niguwa si Elias na usa katis binhon maoy nahimong bakbak sa Dios. Dili si Abdias. Mao nga pinaagi ni Propeta Elias ang mga kasing-kasing sa mga Israelitas na papalik ngadto sa ilang Ginoo. Pinaagi sa kuntis sa halal. Kung kinsa dito ang pamation sa ilang halal. Mao nga ang mga propeta ni Baal nagama og halal. Kay ilang tawgon ang ilang Dios pinaagi sa halal. Motong gabuhat silang halal dayon ilang gilatigo ang ilang lawas. Sige silang sikip na kanang kalayo mo ambak silang halal. Natapos na lang ang panahon nila wala yoy niambak dito nga naman mo nang hindi niyo masabot nga usa lagi direktor dili duha usa lagi direktor pero mo niambak dito kay tunay ning ambak dito mitaon sa halal sa mga propeta ni Baal ang magsumba kay ito sila atong Dios ni Baal o katong Dios ni Moises o ni Elias. Karon, niingon si Elias, ang inyong Diyos na
Pusta na yung singgit. Sus, nangapagaw mo lang yung taong propita, bakong siningit. Wala ni ambak na kalayo. Ingon si Elias, humanaman ninyo, ako na po. Nagtapok siya, 12 ka ba to, sumana sa gidaghanon. Munang basa mo o ritual. Ay mo pa nakataka. Munang ganihan, sunod na ko kelas 9. Di man to ritual. Tingnan man Ginoo, mubalik siya sa tungang gabi na kay nasayok man ta kay di man tungang gabi tungang adlaw na lang. Igawang gabi mutaon ta. Tungang gabi magyapon dito na lain na so. Di pagbudyo gani ha. Dali din tagsulod diri mo na ritual. No? Kaya kanin kalimutan. Ritual yan eh. Kita lang ay nakasabutan eh. Katawan di atas mga tawan eh. Pero kita na nakasabot, nalipay. Ang wala, nagpagubot. O nangawa, kung kay labot nila, kumana sila apil na ning kalibutan. Mao nga, sa si Elias na, yung gitawag tong lubutang sa pusi ka pa to, dayon gibutangan niya kahoy ang ibabaw, dayon gibutangan niya halad, unya ang palibot sa bato, yung gikalutan, gibutangan to ni. Ingon dahil si Elias, Ginoo, Amahan, Diyos, nga magagagaong, nahibalo ko nga, ikaw ang Diyos sa tanan. O ipakita nining mga tawhana nga ikaw nga Diyos nga nagsugo ka na ko sa ka-Diyos na buhi. Ambak kayo ng kalayo. Pag-ambak sa kalayo, gikaon ang iyang hala. Ingon din ng Diyos, patya tanan ang propita ni Baal, walay kalungsod. Patay tanan. Mo ito'y ikahadlukan sa mga Israelitas. Sa tanang propita, si Elias ang ikahadlukan sa tanang Israelitas. Unya, niabot ang panahon nga sila gilubong dito sa Babylonia. Gilubong sila sa Diyos. Gibilanggo sila dito sa lunganan. Dito sa Babylonia. Sulod sa kapin sa gatos katuig. Kay ni anak kayong 538 BC niguwa si Dario o iyang gipatay si Belsasar na puli ni Nabucodonosor. Anang panahon na si Zero wala pa kasulod sa Babylonia, dito pa sa Persia. Mao nga dili pa siya pwede magsulat og decree dito kay wa man dito nabilanggo ang mga Israelitas. Dito man sa Babylonia, mao nga sa pagka 536 BC, insaktong ika-70 katuig gikan sa 606 BC, nisulod si Zero sa Babylonia ug dito gisulat ang decree sa 536 dili sa 538. Kaya dito pa siya nasa Persia. Ang decree na kinahanglan ang tanang mga Israelitas, Hudyo, bisan ang mga bulawan, mga plako, kutsara, mga butang ni David o ni Solomon, ibalik sa Jerusalem. Ni anang panahon na ang Diyos naghula kayo og 490 katuig. Dunay iyang gipakataw diha. Kinsa si Jacob o si Elias. Mautoy reincarnation. Unang dito ng reincarnation sa Israel. Munang ikaduhang istorya nga katawanan sa mga tao. Kaya di man sila mutuo na si Propeta Juan Bautista siya si Propeta Elias. Di po sila mutuo na si Jesucristo mao si Jacob. Di man sila mutuo na. Di po sila mutuo na si Jacob ang espiritu niya amahan. Pero mutuo sila nga ang Diyos mo'y Diyos ni Jacob. Di lang sila mutuo nga ang espiritu makatong Diyos mo'y espiritu ni Jacob.
No? O sa inyong mga basihan, sa inyong huna-huna, para maka-explain mo nga ang Espiritu sa Diyos nga amahan, mao kadtong Espiritu sa lawas ni Abraham isa kung ako. O sa inyong huna-huna, mga babae. Uy! Sa inyong huna-huna, direkta sa mga bisya. Mga bisya. Ha? Yes, ang Diyos Espiritu. Kunya? Wait. Kaya ako manang panday. Nakakanan ko na pati. Sunod. Mga bisya. Kung sa inyong kamaturan nga kanang Espiritu sa mga nagpuyo sa lawas ni Abraham, isa kung hapon. Kaya ron ninyo ma-explain, katong pagsulti sa Diyos ba nga, Abraham, hangga ang langit, di sa Diyos ato. Sa lawas ba ni Abraham, o dito, unang spinoon? Sa lawas ba na ni Abraham? Kaya nga manay sila nga, lahi si Abraham, lahi ng Diyos. Kaya na ikasulti Abraham, ako ang imong Diyos. O di na, di Diyos, Abraham. Ako ang Diyos ni Isaac, o di na Isaac na po yung Diyos. Lahi si Isaac, lahi ang Diyos. Saan mo na ron? Kana, anang panahon na ang Diyos na nakisulti ni Abraham diha sa iyang lawas. Dito sa lawas ni Isaac, dito sa lawas ni Jacob. Kung sa'yo forever. Forever. Kamu ba din na? Ha? Matthew 22, ako mo ang Diyos ni Abraham, isa ko ako. Imo na ng answer. 80%. Imo. Very good. Panday mo na ko na 100%. Uri. Basa. Saan ba na to? Gs 14. 14. 14 Gs. 1 14 Gs. Wala pa di ay magtuo nga ako naa sa amahan. O nga ang amahan aniya kanako. Ang mga pulo nga akong isulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kung pagpulutan. Kinunuan. Ang amahan nga nagapuyo sa sulod na ko, siya mao nagahimo sa iyang mga buhat. Kanang amahan nagpuyo sa sulod ni Hesukristo. Moto iyang Espiritu. Nang kaya man mabuhi ng unod, uway Espiritu. Sa pa, ang unod ana moto si Jesus. Ang iyang Espiritu moto yung gitawag ko amahan. Mao nga kanang lawas niya, o kanang Espiritu, sarap. Kaya dili mabuhi ang Espiritu, ang unod, kung wala Espiritu, sa 63. Sa Juan, basa. Okay, ang sulat sa 1:63. Okay. Ang naghahatag o kinabuhi mao ang Espiritu. Ang unod walay tapusnan. Ang naghatag o kinabuhi mao ang. So kung wala ang Espiritu na kinabuhi, wala. Munang ingon siya, ang unod walay tapuslanan. Ay dili na mabuhi kung wala ang Musa, walay Jesus kung walay Espiritu. Walay Hesukristo kung walay Espiritu na naa sa iyang lawas nga naghatag o kinabuhi. Kung ang maong Espiritu na naghatag o kinabuhi siyang lawas, mao ang amahan kanang ipabog amahan. Mao nga amahan kadto si Jesus. Mao po kang Abraham. Kung ang Espiritu ni sulod man ni Jesus
sa maong paagi ang Espiritu po na amahan nagpuyo dito ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mao niingon ang Dios, dili ka na tawgon nga Abraham, kung dili Abraham ang imong ngalan, kay gihimo ko ikaw nga amahan. Hindi ka nga naaman lagi kahimo, di na pwedehimo. Kore, pero ang gasulti na siyang lawas. Ang lawas mismo sa Espiritu mao'y gasulti. Kay damgo man na. Dili man kay ang gasulti ito dito sunas ditoon, gadungaw ni Abraham di siyuta. No? Sabi ninyo, may balo ko, it is very hard lesson. Hard gini, lisod gini. Pero pangayon ninyo sa Ginoo, hatagan mo sa Ginoo, gugma na mutuon. Basta pangayon lang ninyo. Kay matod sa saat, ako magabuko o tubig kaniya nga giuha. Huwag ipasabot, muhatag siya kaalam sa nagkinahanglan. Maingon nga ang gibuhaw mao'y nangita o tubig. No? Both side by lang. Wala'y pilihin ang Diyos. Tayo. Mao nga, ni dako man ang sala, ipadadaan sila, nagpakatao ang amahan nga mao si Jesucristo. O si Elias usab, ipakatao sa samang paagi. Apan, wag na mailhi, kaya ang iyang ngalan sa pag-ong lawas, Juan man, o ang lawas ni Israel, Jesucristo man. Di ba si Israel may amahan? Sa tanang namuyok sa Jerusalem? Lisod pa nato na sabton? Alang-alang magmaduha? Maduha na yung amahan. Ngay amahan di siyuta, nakoy amahan sa langit, wala man. Iyon na si Jesus, amahan na mo naka sa langit, balaan mo ng imong ngalan, umabot ka na mo imong gingarian, matuman mong pagbuot, ini sa yuta, ngayon sa langit. Meaning, amahan siya sa langit, amahan po sa yuta. Ang amahan sa mga Israelitas, kinsa? Si Israel. Mao nga, kung mudawat mo, kanang Espiritu, ang lawas sa amahan, mao si Jacob, mao si Israel. Ug nataw ni pagbalik dito sa lawas ni Jesucristo. Unang basahon, Oseas 11. Dayon, Matthew 2:14. Sige, basa. Katong may kauna. Oseas 11:1. Mao kani ang nakasulat. Sa diha nga bata pa ang Israel, nang siya gihigugma ko. O gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Bata pa si Israel, nan siya gihigugma ko. Itawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Nga naman, kay si Israel asa namatay? Dito sa Ehipto. Dito na bugto ang iyang gininhawa sa ika-17 katuig. Mao nga kung asa mabugto ng gininhawa, naara ng Espiritu diha. Kung giuli man nila sa Kanaan ang lawas na uli, ang Espiritu dili mo pa. Mao nga di pa misyonan dayon ni Jesus. Basa Matthew 2:14. Matthew 2:14.
Hangtod sa 15. 15. Og siya mibangon og sa kagabihon gidala niya ang bata ug ang inahain og miadto sa Ehipto. Og dito nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Maunay drama. Drama, mao nga scripted to. Dili kay gipadala si Jesus dito kay nahadlok ni Herodes, dili di ay ang tuyo aron matuman ang gisulti sa mga propeta. Di may katumanan lang na ito. Kung sa may gisulti, isang propeta ha, si propeta Osias. Mao na reincarnation. Kay from incarnation, sa pag-abot ni Jesus, nahimo ng reincarnation. Now, si Kristo nagsaad na nga mubalik, kaning pagbalikan niya, dili na reincarnation. Resurrection, basa, 6:40 sa Juan. Munang, di na ta mo, ano, reincarnation, kay na, dili na pa na judgment. Sige. Huwag rin nakasulat sa Kamu, dili na po anang reincarnation ninyo. Resurrection na mo. resurrection. Okay. Sige. Dahil ang kabubuton sa akong amahan mao kini. Nga ang matag usa nga makita sa anak ug mosadin kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. O pagapanhawon ko siya sa akong kaulahian nga adlaw. Ang tanan nga makakita sa anak, mo ni kabubuton sa amahan. Ang tanan nga makakita sa anak ug mosalig kaniya. Anyong anak ni si Jesus ramampot. Mga ito na si Israel. Atong pangitawang itong Jesus dito. Ang tanan nga, ang kabubuton samahan nga ang tanan nga makakita sa anak kung musalig kaniya pagapanhawon sa ulahing adlaw. Di nga ni kag-ulahi last day. Ulahi man. Naday ulahi nga na'y kasunod. No? Unya kay kano saan ang ulahia? Basa Osias 6:2. No? Galing kay action ng bubuto. Huwag rin nakasulat. Hapit na bumukaon. Sa tapos ng duruha ka adlaw payulit niya atong kinabuhi. Human? Sa ikatulong ka adlaw pagapanhawon kita niya. Kung kita nabuyo sa iyang atubang. So kato na yung last day sa Juan 6:40, ikatulong adlaw dito niya buhaton. Unya anong nahimo kang last day ng ikatulong? Nana pa nga ikaupat na. Mao na diha, wala igo na lang mingon na Ginoo ni nasayo. Dili sila tong pangulo nga nasayo sa pangulo sa panimalay. Tanan 6 days ay ang parang bukti ka sa ito mo siya. Dili sila maghuhusay. Dara mo sayo, kaning kalibutan is 7 millennium. Niguwa si Kristo sa 5 millennium. Mao nga 1, 2, 3. Kanang ikatulo niya kadlaw mao ang ika-last sa simana, which is ika-7 millennium. Busa karon niya nata sa last day. Last days. Wala ta karon resurrection day. Daily incarnation day. Resurrection day. Dagan kay salamat sa nagbuhat sa atong kaning decoration day. Kawan si Bishop invite ang sila si Father Richard Jackson. Decoration day po ninyo. Kaya itong pasalamatan po. Kay at least present mo kanunay sa decoration day na to sa atong commemoration day. Hindi. No? So, mukha ko sa ko. Kay, ha? Ay, mga ako na kami. Gusto mo. Sige, salamat. Wala mo kalikot. Ay, sa kalikot. Muling ko sa Picture.
Napabay live. Live pag-is ko master oh. Dali sa ako na. Okay, 1, 2, 3. Pwede end na ako master. End na ako.